Nagpamadawat sa kabanay ni Private First Class Marchi Bonzales ang kalit nga pagkawala niini human naapil sa pagkahagsa sa C-130 plane sa Sulu. Ani ang report ni GMA Regional TV News Stringer Aude Hampong. Naabdan sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang pamilya ni Private First Class Marchi Bonzales dinhi sa Purok Malinawon, Barangay Lungmut, Tigbao, Zamboanga del Sur. Matod samahan ni Margie nga si Palomar Bonzales, mismong ang misis ni Margie nga si Joen nga naa sa Pagadian City ang mikumpirmar nga wala na ang iyang anak. Gusto na mo makita ang naong. Nawa mo mahimo kay naa naman sa listahan. Sumala niya wala na kuno niya nakita ang anak kay misakay na sa C-130. Busa ilabihan ang iyang galibay dihang nakita pa ang gisakyan sa anak sa ibabaw dihang miagi kini sa ilang lugar gikan Lagindingan Airport padulong Sulu. Mo ningagi kay kahigdaon ko diha mo to dali ko makambak. Kay ilang taon jud ako. Nakita pa nimo ang? Nakita to na tsansya na. Apan wa damha nga mao na dayto ang ulahing yugto sa kinabuhi sa anak. Gisaysay pa samahan ang plano ni Margie og asawang si Joen. Lagi mi nga yang gusto yang saway padala dito. Emosyonal sab ang iyaan ni Margie nga si Kagawad Leticia de la Peña. Gihinomdom niini ang kamaayo sa iyang pag-umangkon. Sakit ba nga kalit niya akong pag-umangkon is butan kaayo. Wala dyan may kasaway sa akong pag-umangkon. Muna nga. Dili may kadawat. Ginaasikaso pa sa pamilya ang pag-uli sa lawas ni Private First Class Marchi Bonzales nga karon usa sa gikonsiderang fallen hero human namatay sa ngalan sa pagserbisyo sa nasod. Ako si Aude Hampong para sa 1 Mindanao.